Gabi na usab alang sa tanan nato nga mga kaigsunan, kumusta man kamo? Ako kamo ginabi-abi sa lesson discussion nga ato pagkahimuon ini nga takna sa kagabihon sa Huwebes o nga sa dili pa kita magapadayon sa unahan sa gihapon magahimo sa kita sa usa ka pagampo. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami sa gayon nga imong gihatag kanamo ug o Dios nagahangyo kami nga ikaw magasangkap sa among hunahuna, magahatag og katin-awan ilabi na sa suhito nga among pagatunan karon kay kining tanan among ginaampo sa gamahanan nga ngalan ni Hesus. Amen. So ang uluhan sa atong Sabbath School lesson karon nga gabi mga kaigsunan is creation, the fall, and the cross. Ang paglalang, ang pagkahulog ug ang cross. Nasayod na kita no tungod kay mao man ni ang atong topic karon nga semana ug sa sunod nga semana nga sa din ginatun-an nato ang creation isip foundation sa tanan nga mga pagtulunan. Gani ang atong Sabbath school lesson karon nga gabi muhatag ka nato og dugang nga pagpahibalo og dugang nga pagpamatuod that indeed ang pipila ka mga doktrina nga atong ginatun-an karon mahitungod sa crucifixion, mahitungod sa pag-antos sa kaluwasan nga gihimo sa Ginoo alang sa tanan, kini mga kaigsunan dunay basihanan dinhi sa account sa libro sa Henesis. And in particular tan-awon nato ang kapitulo 3 sa Henesis mga bersikulo 1 ngadto sa 6. Apan sa dili pa kita magabasa niini, kung imong balikan ang mga nagauna nga mga kapitulo mga kaigsunan, nakita nato kung unsa ka hingpit ang gilalang sa Ginoo, dili ba? Kada adlaw nga matapos niya ang paglalang, moingon dayon siya nga maayo. And even on the 6th day, he exclaimed and said, "Very good." O nga kana nga pagkamaayo mga kaigsunan sa paglalang sa Ginoo, wala gyud tay makita nga even an ayuta o imperfection. Wala tay masaway no kung naa pa lang ta ni anang panahon na saksita sa creative power sa Ginoo, wala gyud mahimo na nga ika-criticize ang tawo. Gani ang kaanindot sa gibuhat sa Ginoo are actually they are beautiful inside and out. Unfortunately, samtang nagapadayon ang course sa history sa tawo dinhi sa kalibutan kauban sa ilang mga co-creator sa usa ka perfect nga paraiso, nasayod kita nga dunay limbong nga gihimo ang kaaway sa Satanas. Well, dili naman nato ma-expound pag yun og dugang sa limited time nato kung sa unsa nga pamaagi sa Satanas na limbungan tingali sa sunod nga mga panahon atong matun-an, pero nasayod kita nga once upon a time usa siya sa mga highly adored nga mga manulunda dito sa langit. And iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga si Satanas pinaagi sa iyang pagpili niini. Pero tanawon nato mga kaigsunan, by extension kung unsa pagyod nga klase sa revolt and resistance ang iyang ginahimo pagpakig-away sa Ginoo, and this time gihimo niya nga biktima ang atong unang nga mga ginikanan. Well, tingali matingalata, di ba perfect man si Adan ug si Eva, ngano nalimbungan man sila. Kung imong tanawon mga kaigsunan, while it is true nga perfect sila, they are created after sa imahe sa Ginoo, yet naga-prevail gihapon ang ilang kagawasan sa pagpili. O usa kini kabutang nga wala gyud ginahilabtan sa Ginoo mga kaigsunan, kining freedom of choice. Now para masabtan pagyud nato og dugang kini, atong basahon ang account nga naisulat dinhi sa Henesis kapitulo 3 mga bersikulo 1 ngadto sa 6. Ingon siya dinhi, karon ang bitin malalangon labi pa sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios, og nag-ingon siya sa babaye. Di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman, og ang babaye mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, ningon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana bisan maghikap ni ana aron kamo dili mamatay. Og ang bitin miingon sa babaye, dili gayud kamo mamatay. Kay himbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata og mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayog sa dautan. Og sa nakita sa babaye nga ang kahoy maayo nga kanon, og nga kini makalipay sa mga mata, og nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tawo, mikuha siya sa bunga niini og mikaon og gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon sila. So kung imong tanawon mga kaigsunan, makita nato dinhi no balik nga sa diin ang gihimo ni Satanas kay lagi pulong man sa Ginoo ang topic nato karon nga quarter, gihimo ni Satanas mga kaigsunan nga hatagan og pagpangduha-duha sa tawo ang pulong sa Ginoo. Og actually hangtod karon mausab kini ang nagapadayon nga insinuation gikan sa kaaway pinagi sa pagingon, di ay nag-ingon ang Ginoo. No, dunay daghan nga mga tawo nga atong hatagan og mensahe ug ang ibalik nila nga response mao ba gyud nag-iingon sa Ginoo? Tinuod ba gyud na?
o sakto ba gyud nga naa gyud na sa balay nga kasulatan? And in spite sa overwhelming nga mga evidences, text after text, passages after passages nga atong ginahatag, yet they prefer not to believe tungod kay para nila kana nga mga butang imposible tuuhan because they cannot be explained by the laws of science. Pero kung imong tanawon mga kaigsuonan, kini nga klase sa attitude nga ginapakita karon sa uban nga mga katawhan, repetition kini sa gihimo sa kaaway panahon nga iyang gitintal ang anong unang nga mga ginikanan. Nagahatag siya og doubts, no? Nagakast siya og doubts og pagpangduha-duha sa balay nga kasulatan. Likewise, kung moabot man ang panahon nga sa diin kita muhimo sa pagpangduha-duha sa pulong sa Ginoo, hinumduman nato nga kini estratehiya ni Satanas aron nga kita malimbungan sa katapusan ng mga panahon. Because sure enough, nasayo ta that it is only God's word nga mo'y magahatag nato og tinuod nga giya ni ini nga mga panahon mga kaigsunan. At the same time, ingon pa gyud niya, dili gayud kamo mamatay. So gihatagan niya og total reversal ang pulong sa Ginoo pinagi sa paghatag na sayutang ang Ginoo naghatag og warning sa unang ginikanan nga mamatay gayud kamo, pero nagbutang lang siya og usa ka pulong nga dili, og the rest is history. Na sayod na ta nga si iba na sokom sa mao nga temptation o nya si Adan usab na apil sa mao nga limbong mga kaigsunan. Kung imong tanawon, kini nga klase sa metodo mausab ang nagapadayon karon nga sa diin tungod sa interest sa tawo nga mahisama sa Ginoo dili sama sa kinaiya, abi ninyo mga kaigsunan ang Christ likeness and God likeness nga attainment usa kana sa mga butang nga atong i-aim nga makabot. Pero Christ likeness in character, mahisama unta sa Dios sa kinaiya. Pero ang pagkahisama sa Dios nga gina-insinuate o ginasuggest ni Satanas diri sa tawo is sama sa Dios sa gahom. O maupod ni actually ang ginakuvet ni Satanas kaniadto. Gusto siya nga mahisama sa Dios dili sa pagkabuutan, dili sa pagkamaayo, dili sa pagkamatarong apan sa gahom. And we know for sure nga kung usa ka individual, kung hatagan nimo og ingon ani kadako nga gahom, ultimately actually mga kaigsunan na hitabo nga kini mulid niya into sin, distractions, and of course being motivated and propelled by pride. Hinumduman nato sa diha nga nahulog sa pagpakasala ang tawo, ang Ginoo naghatag na daan nila o pipila ka mga elementary illustration nga kung sa unsa nga pamaagi nga ang sala mapasaylo o nga sila matubos gikan sa ilang pagkalaglag. Right after nga nahulog sila sa pagpakasala, of course, sa diha nga natawo si Abel o si Cain. Ni anang panahon na, di ba, dunay mga paghalad nga ilang ginahimo. Lamang lang nga si Cain, naghimo siya sa paghalad in his own way, no? Tingali, naguna-una siya nga mas ma-please niya ang Ginoo, pinagi sa iyang kaugalingon nga paningkamot, nga bisan pa nga mo-deviate siya sa instruction sa Ginoo nga ang paghalad kinahanglan gikan sa usa ka pag-shed sa dugo sa usa ka mananap. So kung imong tanawon mga kaigsunan, kato nga mga paghalad-halad naga-foreshadow to siya actually sa kamatayon ni Jesus. Nga sa diin mao siya ang nahimo nga dako nga paglaom sa tanan nga mga katawhan. Si Pablo dunay pipila ka mga teksto labi na dinha no sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 45 nga siya nagaingon nga pinaagi sa unang nga Adan ang sala misulod sa kalibutan. Apan of course nasayod ta nga ikaduha nga Adan nga mao sa Jesus, pinaagi niya ang kinabuhing walay katapusan, ang saad sa kaluwasan misulod usab alang sa tanan nga mga katawhan. While it is true nga ang tawo nahulog sa pagpakasala, nasayod ta nga kini dili na gyud pwede nato nga ma-reverse pa, apan na nakanindot tungod kay ang Ginoo wala lang siya mitan-aw sa predicament nato nga murag walay pagtagad. Kung dili gani siya mismo iyang gihatag ang iyang kaugalingon isip halad aron nga kita matubos gikan niini nga kasalanan. Kung imong tuuhan ang evolution theory mga kaigsunan, ingon pa sa atong sa Basco lesson, sumala sa Darwinian theory nga sa diin millions of years, di ba? Millions of years actually ang pag-evolve sa mga butang nga sa diin dunay survival of the fittest. So sa ato pa di ay right before sa creation kang Adan ug kang Eva, duna na di pagkamatay. Kung atong dawaton ang teorya sa evolution o nga sa tuwa pa di kining kamatay nga miabot karon sa tawo dili di kini resulta sa sala kundi dili normal lang di kini nga proseso sa evolusyon. O kung normal lang kining proseso sa evolusyon, ang kamatayon karon nga ma-experience sa tawo, wala na taning hinahanglan og Ginoo.
So very dangerous actually kini nga theory mga kaigsunan. Number one, ginawala niini ang pagtuo nga dunay usa ka Dios nga naglalang o nga kita gibuhat gikan sa nawong sa Dios, o ginawala usab niini mga kaigsunan ang pagkaimportante sa kaluwasan diha sa kamatayon ni Jesus. So hinaot nga dili usab kita masokom sa mao nga klase sa limbong gikan sa kaaway. Nahitabo na ni sa atong unang ginikanan, usay dali kay ta makakriticize tungod sa decision making nga ilang ginahimo kaniadto, pero oftentimes ginahimo po ni nato karon. O hinaot nga pinaagi sa tabang sa Ginoo mga kaigsunan, atong ibalik ang atong mga panghuna-huna sa mga leksyon nga nahitabo kaniadto. Yes, dunay creation, yes, dunay fall, apan ang nakanindot tungod kay dunay cross, dunay mensahe sa cross nga sa din ang Ginoo naga-offer sa iyang kinabuhi, and whosoever believes in Him will not perish but have an everlasting life. Hinaot nga atong tamdan kanunay ang mao nga saad. Kung imong tanawon sa Genesis, doon na ay sugilanon sa bitin, sa babayi, o sa paghulog sa kasalanan. Apan sa Book of Revelation mga kaigsunan, makita usab nato nga gi-mention usab ang bitin, ang babayi nga nag-represent sa iglesia, and then of course ang restoration sa Garden of Eden. So actually alang nato nga mga Kristohon na nakita na actually nato, gipakita na sa Ginoo how this world will end. No, dili pinaagi sa ginaportray sa kaaway nga siya maga-triumph, kundi ang Ginoo actually mahimong triumphant kauban nato sa katapusan ng mga panahon. Doon na may mga panahon nga usay dili nato masabtan ang mga pamaagi sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? We may never understand sometimes God's ways, but please do not doubt His goodness. Ay dili gyud nato kaduha-duha ang iyang pagkamatarong, labi na usab ang iyang balaan nga mga pulong nga mao ang sure guide nato. Dili opinion sa tawo, dili philosophy sa tawo, dili scientific discovery sa tawo, kundi ang inspired writings gikan sa balang nga kasulatan. Ingon pa gani ni Charles Spurgeon, in heaven there are no crown wearers who are not cross bearers. Sa langit walay magasulob og korona nga wala usab nagapasan sa ilang cross. Karon mga kaigsunan, doon natin mga crosses usab nga ginapasan in disguise of different problems and struggles. Yet God is actually offering again and again His full assurance nga sa diin dunay kadaugan sa unahan tungod kay kini iya na magipakita dito sa cross. So may gabi ka natong tanan o ginaot nga Ginoo magpakamaayo kanato niini nga mga panahon.